So, buti pasabot, kung maingon mga tinuod mo, kung moingon ning atong mga higala nga mga sulpot nga tinuod ni sila, mga sir o mga ma'am, inyong gipakabakakon ang Ginoong Hesukristo. Second point, ingon pa na Ginoong Hesukristo, ako ang ulo, sa brother, si Kristo ang ulo, ang iglesia maoy iyang lawas. Si Kristo ang ulo, ang iglesia mao ang iyang lawas. So, buti pasabot, kining maong ulo ug ang iyang lawas, di gina pwedeng magbuwag. Kay pag magbuwag na, ulo na rin mabilin, ungo ng Kristuha imong gituuhan. So, buti pasabot, gikan sa foundation nga gihimo ni Ginoong Hesukristo hangtod karon wala na mawa ang lawas. Always gyud nang nagpuman mo na ako ang ginabalik-balik always kasitas sa Biblia, di ba? Ingon si Ginoong Hesukristo, ako magauban kaninyo kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Pag ingon niya, ako magauban kaninyo kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan, buti pasabot, dili pwede nga mawa ning maong iglesyaha. Ngano man kay kining maong iglesyaha, lawas ni, mistikong lawas ni sa atong Ginoong Hesukristo.